Lamig Lamig kayo! Ay, what's up? So natakaroon sa food fair sa Municipality of Lobok. So kay Padumal Fiesta, so magkuan miron, magsuroy-suroy mi sa palibot sa plaza kay naatay daghang pagkaon. Ang atong pagkabuhaton karon is maghimo ta og 1,000 challenge. So moingon tag saan naabot ang 1,000 pesos mo, di ba? Suroy-suroy ta, mukaon ta, hantod mahurot ang 1,000. Chee! Kaya atong tanawon og asa kadong ning atong 1,000 karon. So daghan kayong nakita dato, di ba? Daghan kayong tao. Grabe. Ngani kabibo ang Lobok yun, guys. Okay, karon ato ta muna sa barbecue. So karon guys, ang among gipalit karon is ang chorizo, sa kaulo, duha ka tinae og ang pork duha. Kamo na among kinaunhang kaunon karon gabi una. So karon nato ng pagkatilawan ng atong mga gipangluto. Cheers! Diferensya ra po siya o kanang butangan natong sauce or walay sauce. Tilawan din mo ang sinugbag yun. Panit sa baboy. Wow. Alright, chorizo. And the last part is the ulo sa manok. Which is chicken head. Manok is chicken. Wow. Init. So madalawan lang ang kanang dapit sa utok, murag medyo tamis-tamis ko jud sa. Nga pa joy mata niya nga manigpak ni mo na. Complete. Actually, kung mag-ihaw ko manok, dili ko mukhaon ng ulo. Pero barbecue, mukhaon ko. Bawa nga na. Daghan pa kayo tag mga madungan ron kay medyo mabarato ra. Mapuno gid ning tiyanan na ba. So karon guys, nanapunta sa laing nga food court. So nato makita nga natay quick nga dako nga itlog napoy gagmay para sa kuan sa kuel. Isaw napoy tempura, fish tempura, napoy french fries o gitawag nato og dynamite. Inikaon nimo bungkag imong baba. So karon guys, mo pili na ta aron padayon ang atong 1,000 challenge. Tanaw na so guys, mga po dahil si boss bitaw po mukhaon ng isa o. Tanaw, laom-laom man. Fish tempura. Yum! Lamin na kayo kanon. Gusto na ko matilaw. Purma para mandaan. Wa na, murag lamin na gyud. Wait, it's hot! Init. That's what I said. King ano, init. Di ba patuo, tanawa, nga noon. Can't forget the quick. The quick. So karon, we gonna proceed to food court number 3. Right. Maybe we gonna drink first. So, nanginanglan may patulak sa among kuan kay murag napuno ng pagkaon na ra eh. Nya kinahanglan nag drinks gamay. Cheers. Wow. Unya guys, kay ang mga mata sa mga bata, tanawa, nakita man nila mga cotton candy sa kilid. Aw, di dyan na siya pa sa luon. Tilawan dyan siya. So, kani siya, muna siya kita mag cotton candy. So, si boss, mingon nga, kinsa ko na pinakapaspas. Patay, problema ko na ron. Oh my God. In 3, 2, 1, go!
Lupig ko. Daog si boss. Wow. So karon guys, next stop na to ang grilled balot. So first time dun na mo ni. So karon na nata sa pinaka uso karon nga sinugbang balot. Kani siya guys, bali luto na ni siya nga balot, then kuha na siya kanang gibuan na siya, gibutangan og chili oil og sugba nya mao to nya waton na lang bitaw nimo kanang muinit na or bubukal na ang kuan. So mao na to, good na to ha. So karon guys, atong pagkakanon ng sinugbang nga balot. So here we go. Mukbang. That's sexy. Wow. Lamet Lamet kayo. kayo. Kanay lang gibuhat guys, gibutangan na siya og kanang ang hotdog, gibutangan og do kuno, nga gibutang pa sa breadcrumbs usa niya tumol sa mantika. So tanawan ni burot na. Wato na to na maluto, human kaon na po dayon. So they have ketchup, mayo, and cheddar. Ayun, first time naman ikaw nagtawag na corn dog. Pero naglibog ko nga nagtawag ng corn dog. Nga mo mong mais na eh. Damo ko iro. American hot dog. It's big. Eme. So karon kay nahuman naman ta sa katong corn dog, so mobalhin na pud mi ni boss atong kanang milk tea. So daghan kayong tao guys, grabe murag kuan gid sila. Anin dapita paila ko jud nga lamian eh. Cucumber lemonade o milk tea ang among gi-order karon. Magbuwag sa mi og imnonon kay murag di naman makaya og dako. So gamay ra wa. Hapit-hapit na gud mahurot ang among 1,000. Karon, sige naman tagpangayon ni boss. Kila ba ta? Nya, palisan dayon og ang cucumber lemonade og yaha katong Okinawa, Japan. Karon atong tilawan ang atong pinaliko-liko kuno nga kuan, kanang patatas, da pilag maes, labi-labi, guba akong diet. Sakto kayo kay ang among kwarta murag hapit na pud mahurot nya, ang among tiyan hapit na pud mapuno. So igo-igo ra gyud kayo ang 1,000 good guys nga musuroy kaning lubok. Lingaw na gyud kayo. Gani jud ni siya. Basta mag-celebrate big fiesta diri sa lubok. Sulit kayo. So karon guys, left and right na karon. Tila re, pa ka re. Ginoo ko. Diba? Murag french fries nga liko-liko. So karon, ano na po ta sa yellow corn nga murag pinalami kadto ni ba kay murag tamis-tamis na. Kilaw ta. Ba. Nya patlot akong simot. Okay, nilaog ka job. Nilaog nga tilaog. Libog ka, tamis na parat-parat murag unsa karon. Nagduda man daron na pita eh. Karon guys, nanapunta sa Korea. Tilawan na itong niluto sa atong amigo nga si Franklin. Uli, dili ka mapas mo. Itlog eh. Wow. Yeah. Lami kayo. Talawin na nyo. Busog. Basog means full. Karon kay nahuman naman tagkaon sa South Korea. Ari na punta sa North Korea. Cheers.
Wow. So, karon kay napamantay na sa lin nga 13 pesos sa atong 1,000 karong gabi na. Ang gusto ni boss is tilokon ka jud ang kuan 13 pesos nga naibilin. Wa naman tay laing magkastuan so kinala mo balik na naman ta sa isaw. Cheers. Congrats. We did it. Congratulations, boss. We did it. Yeah. Finally, Pregnant. so, karon kay nahuman na gyud na to ang 1,000 challenge karong gabi una. Para ra man gyud malibot na mo og mapuno ang among tiyan. So sulit kayo jud guys ang among pagsuroy karong gabi una. Nahurot gyud na mo asin nahurot gyud na mo ang 1,000 pesos karong gabi una. So hinaut ta nga na lingaw mo og see you guys in the next pursuit, the pursuit of Fiesta. Yeah. Bye bye, bye bye. Get it. Get it. Get it. Get it. Oh. Oh.